Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na po kita mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Aboy namang higala adlaw no usab karon nga Lunes, unsa na marong pitsaha? Pitsa noy binakini sa bulan sa unsa man tarong bulan. Pizza 9 na kini sa bulan sa Oktobre. No, dool lang fiesta mahigala sa kining Valencia o sa Pamplona. Bino ni ada mi karon Dumaguete mahigala no. Ani kami karon sa gitawag namo og Diocesan Heads and Finance Team Assembly no. Kay ako may head manghigala sa kuan kining Commission on Migrants. Ako man maoy commissioner lagi no, ginagmay pod mo na nga aniya karon diri si Father Augusto Angeles or Father Tuti nga mulingkod uban kanamo aron nga hisgut-hisgutan kabahin ni ining unsaon pag-integrate namo sa among tagsa-tagsa ka mga komisyon sa BEC no. Matud pa diri ang direksyon karon sa amo nga meeting mao nga how BEC can be integrated in the diocesan structure, to capacitate the diocesan commissions to mechanize their plans to adopt the BEC agenda and mutually assist and supply necessary programs to enrich both ends, the BEC and the commission, and the DPA vision and mission as planned springboard. No? So muna nga, ani anak kinakaroy kuan, ni anaroy mga gitawag o gikinahanglan namo nga buhaton aron gyud usab amo nga hatag ang eksaktong pangalagad karon dinhi sa ato ang diocese ay gani ana no. So muna nga padayon karon mga higala no hantod pa kini ugma no October 9 and 10 no ani ami karon sa second floor sa Marian Priest Center sa may cathedral unya matud pa naghimo po kami karon og nagkalain-lain nga mga kalihukan no karon mga alas 12 nag-abot-abot pa mi alas 2 pa musugod ang amo nga kalihukan no so muna nga amo karon nga gipaningkamutan gyud mga higala no nga mapurma gyud ang among tagsa-tagsa ka mga kalihukan. Bino ari kita mga higala sa ato nga kaliho nga ari kita sa atuang ari kita sa atong Saint of the Day. Pwede ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si matud pa diri sa atuang listahan October 9 ang atua karon nga santo gahapon kuan man to October 8 no niya karon October 10 October 9 si San Pilahia. Ayan no. No, ang iyang pangalan may no Pilahia mura og inuntang pulunga murag dili kaayo ba kana bitawng well known nga mga pangalan no Pilahia. Apan sa ilahang panahon usa kini siya ka actress no sa ato pa usa kini siya ka artista. And after hearing the sermon of Bishop Norenius of Bileski, she denounced her wealth and give everything to the poor, and she had a life of kanibitang hermitage until her death. So nag-ermitan niya yung taon kini si Santa Pilahia no so muna nga sa iyahang kinabuhi kini si Santa Pilahia buhong kini siya kay maayo ang iyahang kahimtang pero sa diha nga nakadungog siya sa pagtulunan nga gitudlo sa usa ka obispo nga mao si Bishop Norebus sa Edessa ang nahitabo mao nga nausob ang iyang kinabuhi. Ato pa iyang gitagaan og chance ang iyang kinabuhi nga magbag-o siya. No? So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Pilahia. Bino ari kita manghigala sa ato nga katikis ato na usab nga katikise. Mula sa taroy CBCP News manghigala ha kay medyo kuan jud ta kaayo gyud kana bitang og sa tangpulo nga bisi-bisi ta gamay no bisi-bisi kita gamay. So ara na kita mahigala sa atong mga pangutana. Padahal unsa may buti pasabot sa pulong nga Kristo.
Bino ang pulong nga Kristo nagkahulugan kini og manluluwas. Sa Grigo, Christ. Sa Hebreo, Mesiyas. Buti pa sabot in English, anointed or gipili or sa Binisaya pa na dinihugan. Consecrated by God and anointed by the Holy Spirit for His redeeming mission. No? So ngayon ana ang atong Ginoong Jesucristo, no? Anointed, pinili, no? Gikonsegrahan. No, sumo kanay pulong nga Kristo. Muna nga atong Ginoong Jesucristo, pinili gito siya. Nya sa Juan kapitulo 4 bersikulo 25 sa 26, miingon kaniya ang babae, asayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig abot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Okay, no? So karon na klaro na ha. Kung sa pasabot og Kristo, in Greek Christ, in Hebreo Messiah, buti pasabot in English anointed or dinihugan sa Binisaya, na consecrated by God and anointed by the Holy Spirit for His redeeming mission. Okay, another question. Father, in the Bible, laing pangutana ta mahigala. So, kumusta na mo din ha sa may acting basay ang ato ang mga igsoon din ha nga kanunay nagsunod ni ining ato ang programa. Hala, alin na punta sa laing pangutana, Father? Nganong manguros mangyud ang mga Katoliko? But anyway, kinigong panguros mga higala, dili gini usa ka tubag ra, usahay kanang mahadlok ta, no? Manguros ta, di ba? Kanang mag-drive ta usa, maglakaw ta usa, ngit-ngit kayo. Manguros ta. Usahay pod, manguros pod ta kay magampo ta. Usahay pod dayon natong kaligo, no? Dayon natong kaligo, manguros pod ta. No, dayon natong paandar sa atong motor kay larga na ta, manguros pod ta. So para nako kining panguros mga higala mo kini ang pagpadayag sa gahom sa Dios nga gusto nga atong gi-acknowledge. Para nako sa ako ra ni. Pero kung tanaw na to sa Biblia, sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto kapitulo 1 bersikulo 18, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang niadtong wala maluwas. Apan alang kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Oh, tana, di ba, no? Gahom kini sa Dios. Sa ato pa alang kanako ba sa ako lang ba? Kanang manguros ko, labi na akong kanang manguros ko unya dayon na ako maadto ko sa lugar ngit-ngit no medyo hadlok ta gamay. Ang pagpanguros nako nangayo ko ana og proteksyon sa Ginoo. Ayan no, protection ba. Tungod sa dako natong pagtuo nga ang Dios manluluwas, si Kristo nga manluluwas. Ato pa it has something to do with our faith kini pagpanguros, no? Panalitan kanang dayon tag drive sa atong motor, nya mo padlagan sa atong motor, no? Para nako ako lang i-apply sa akong kaugalingon. Para nako aron nga ang panalanginan o ilikay ko sa mga disgrasya sa akong pag-drive. Muna siya mga rason. Ato pa parte gihapon sa atong pagtuo. So there is no such thing as uniform answer to that. Nganong manguros man ta. Tungod kay alang kanato daghang kitang rason nga manguros. Do na pud usahay katong si Manny Pacquiao katong wala pa siya ni balhin sa laing relihiyon, manguros siya. Dayon kada round manguros yun siya. Sa akong tanaw ito niya, mura siguro gusto ni Manny Pacquiao nga ilikay siya sa mga kanang gitawag nato ilikay siya sa kapildihan. Mara no, kay boxing kuan malagi na dula malagi na no. Gusto siya nga matatabangan moron. Tabangan siya sa Ginoo sa iyahang pagpakig-asdang sa mga Meksikano niyang kontra. So in other words, ang pagpunguros wala gyud uniform nga rason. Pero kung ato gyud buton na hunaon sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Jesucristo kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako ug ako patay na usab alang sa kalibutan. Mao po ni siya rason ni San Pablo ngano nga nanguros siya, nagpasigarbo dai siya. Kita tagdatag sa kitag rason ang mga laing relihiyon di man sila manguros kay wala man sila gilauman gikan sa krus. Pero kitang mga Katoliko do na magutay gilauman. Protection ba, panalangin ba, lamdag ba, depende na kung unsay atong rason. Kay kini pagpanguros alang kanako no usa kini ka klase sa pagpagampo. Okay, klaro?
So kamo sa may imong rason nganong maligo ka dayon nimong pamubo manguros man ka. Siguro aron dili ka mabuyagan di ba Kamel nang maligo ka manguros ka dili. Manguros jud ka kay basin mabuyagan ta dinha na ori mga daotang espiritu nga naasa sulod sa banyo nya mabuyagan ka. mga atol ang atang. Di ba na? Kamo doon na mga rason po. Ang na ginaingon nga ang pagpanguros man gud parte nas pagtuo. Pero tanawan ng mga laing relihiyon dili manguros. Wa man sila pagtuo sa krus. Pero katanaan man ta kay sigon lagi sa si San Pablo ha, naingon San Pablo ha. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Kaya ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, binuang alang niya atong wala maluwas. Apan alang kanatong naluwas, gahom kini sa Dios. So na no, gahom man gyud para nato. Saan ako? Para nako gahom gyud ning krus. Kanang makuyawan ko, panalitan ay magabi nga murag na ata makadungog tag mga tingog-tingog pud ba nga dili ordinaryong tingog ba nya manglimbawot po ning atong balhibo. Manguros man ta. Mapanguros na to, wala man po atong kahadlok. Tinuod yun nga ang krus gahom sa Dios. Gali, ang krus mo gigamit ni Kristo pagluwas ka nato. Mo kini siyang pinakagamhanan nga butang nga nakaluwas ka nato. Okay? So ay na punta sa laing pangutana. Last question na ni. Nganong ang Katoliko giila ang mahal nga birhen nga inahan? Ay klaro kayo no. Usa sa mga basihan nato mao katong nahitabo sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26-27. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinud-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babayi, ania ang imong anak." Ug unya miingon siya sa iyang tinud-an, "Ania ang imong inahan." Sukad karon, sukad niadto gipatipon ni si Maria pagpuyo sa tinud-an. Sa ato pa, isip tinud-an ni Kristo, iya day kitang gitagaan o matud pa tahas nga atong ilhon nga inahan ang atong mahal nga birhen. Ug ingon man usab ang mahal nga birhen, ilhon usab kita niya nga iyahang anak. No, klaro dari Babayi, ania ang imong anak. Abi no, padayon ta mahigala sa pamahigala kay medyo nitingog-tingog ring akong cellphone, ipalihog ko ang mail. Okay, no? So, padayon ta sa ato nga mga buhaton ni ining kamadtuhon. Abi no siguro, dinhin na lang una kita kuto mahigala, no? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin W.A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!